Mayong adlaw mga kasama ang team RMN aniya karon sa New Matina Gravahan, Barangay Maan, Dakbayan sa Davao. Kay itunol na nato karon sa atong beneficiary ang atoang solar radio transistor nga hatod sa RMN Foundation sa atoang One Radio campaign. Ilang edad na nanay kani? 70 years old. 70 years old. Sige, sulod lang nato itong face mask nay. Okay. Kung ba kanang ikaw na lang nag-inusara diri sa inyong panimalay? Na akong anak, apo. Sige nay. Na. Oh, nairigalo ang RMN Foundation sa inyo nay, ang atong solar radio transistor. Imong ampay. Nawata nay. Han kayong salamat sa inyong gihatag nga solar radio. Oo. Ganun kinahanglan magikagradyo nay. Minaw jud ko drama ba? Kada adlaw jud ng drama. Makapaminaw pag balita nay, malingaw pagid ka sa ato ang mga drama no sa DXDC. Ayan, mission accomplished. Congratulations na from Team RMN. Kauban si Radyoman Irene Lumusbog, kini si Radyoman ay Migirita Tatak RMN.